Karon sir, Sir David, wa ka nagmahay sir nga nilayat ka sir? Di akong pagmahay. Oh, ano man? Ako na lang na. Kaning imong gidang papel sir, gusto lang may masayod unsa may suod ani sir? Mga requirements unta. Sa Barasunisi. Wilder ka? Nakapasar na ko. Nanang isito. Unta. Ano niya? Tapto ko sa mga kuhan. Kanira kong service. Taga sa mga ka sir? Taga Tabuan ka sir o taga probinsya? Tabuan. Tabuan. Sa to katira, dingon sila, taga Dalagit kuno ka? Mga parente, taga Dalagit, among kaliwat, taga Dalagit. Taga Dalagit, imong kaliwat. Pero ikaw rin na dari Cebu City, imong pamilya? Unsa nga pamilya? Oo. Part sa akong mama o ako ang pamilya. Imong ko galing pamilya? No, ako dire. Nakadari. Masa ka sir, minyo ka sir na kay anak? Oo, na anak. Pila ka ba sir? Duha. So, unsa ka tinuod sir nga na problema sa ka sir kay medical sa mong anak sir? Wa may naglingon na? May naglingon na. Sa ako ramang kuhan? Sa ima lang yung kaugalingon. So, kato karon sir, kano naabot ka dito sa lahat sir? Dito mong kautig abutan kung makari ko sudan niya ako'y katulgan dito ko matog kay kailangan ko away lang kung kailangan tahuay lang nanikaw yung siya ni barator ko niya hinabay kay mga tao di ka maupi ba hinana ba huwag kinaw tumong dito ko naatlan sa kong problema ako kasabot dito toyo ko na tabungan kat hindi ko pero kuan sir kani ang ato balikon sir, bukamitan kag illegal nga drugas pero di permanente. Sa probinsya di wa kayo kay uling ginakuha dito. Kamot terus pamilya ba. So nga karon nga nakari ko diri mura din. Na kalitan mo mahidlaw na anak. Gigalgal ka di ikaw rin. Wala gigalgal. Palit lagi ka. Ko nagpasugo ko. Napasugo ka. Unsa kang orasa sir ni kuna ngadto ni katkat ka dito sir? Wa ko ka ko Katong naka dito sir, marag niumot man ka to, naglingkod man ka. Sabi na si muna una to sir, katong naglingkod na lang ka. Pagmahay. Pagmahay ka. So, unsa man sir kanang dito na ka naka-realize sir nga marag di na lagi ka madayon naglayat. So karon sir nga anak ka diri karon sa police station ay nakaibaw ni mga pamilya sir nga naabot ka diri sir. Akong inahanong gitawagan. Sa uban mga kaliwat na magraw siguro. So, yung sama sila sir? Mari sila? Problema na gud na. Problema na gud. So, kani sir, sa itong mga otoridad, sa matas itong sakop sa kapulisan, basig, sa man, mahangyo kanila nga, di na lang ka, pailag kaso ba ka, pasaylukuan, o sa may mong kwan? Ako ang plano bidato, di gunta ko. Kaya, wala sa akong plano na magpatagad, magpakulkulo, nga maghikog ko. Wala. Kaya tungod lagi sa kaning problema lagi gidasok pa ang kaning kwarta problema usap ko ng bitulog. Sila kalimod. Wag ta magida kong pitaka. Hinako sila idea og kuan. Pero dasok wag dasok. Naatan ka sa problema gini mo dito. Mo tong naburyong lagi ka. Naburyong. Pero kani sir no kay dumikan mahog man gini nga usanis mga nahimong challenge karon sa imong kinabuhi sir. Kini akarong sa may imong na-realize sir? Dako, daghan ang pagmahay. Daghan it. Di na ako mausa-usa basta pagmahay na. Imong asawa sir, asa karon? Dito layo na ko. Uban imong anak? Uban akong anak. Kauban siyang pamilya ko. Kabuwag din mo sir? Di man din nagbuwag pero mas maayo nga magbuwag sa puro may karon. Ay magisulti ka mo nang-apply kag trabaho sa pa Japan kasi pa Japan. Nana unta akong tunong nana unta. Paborito ginunta ko ng Wilden. Mo ginunta nang tunong dako yung plano sung kaugmaon. Among kaugmaon sa pamilya. Sir, imo na lang panawagan ba ka sir o mensahe sa imong pamilya sir o iman sa atong mga otoridad basi hindi kanila pailag kaso sir kasi luon na ka gumika na ni imong problema ang kiagian in town sir. Yalan nindog tagda. Tagdan. Sir, salamat sir. Tumando ninyo. Sabi mo ka-advise sir sa mga tao nga na problema sama nimo sir. Ay lag sa gulig bisyo gud. Pero nag pangitag paagig na pagimahimo Ay si dayog ambak. Kaya sunod na ko.
Dahil pag mo himog mga desisyon nga was kuan turno ba? Was una-una. Was na